Dilta. Kaya kung sa dilta, nakilamda sa sunod. Pag maglamda, anak ko yung magsunod. Kaya kung makita na ito nga magsige na siya extend, ang atong gobyerno, basta dili stable ang atong ekonomiya, tugod ito sa dili. Kung muhagba ang atong ekonomiya, ang atong mga tao po affected. Kasi sa mga tao, atungan ang mga sa gobyerno, magkalisod na. Usahan pa man ang gobyerno, mismo ang gobyerno magkalisod. Tungod na, kasi ang atong kwarta karon to na dong sa health, ang atong kwarta utang nga matabang sa uban ng mga proyekto sa gobyerno panginabuhian sa mga tao na dong sa health. Kaya priority nila tungod ang pagpagkikisok ng pagkikaway sa kaning na virus na karon nga hasil sa tibok kalibutan, ang Pilipinas sa tibok kalibutan man. Unya mao na nga nakita sa organisasyon kani gitawag nato Health International Community. Health International Community. Health. Nasi Pietro na naman na dinizungit sila kasi kubog ko pag diktat ni kuan mao tong murag kasi health pag health kini nadungog. Ang dungog siya Health siya natabang. Unya kini siya nga organisasyon pandit man ni sila sa kanang mga dagko nga mga researchers tibok kalibutan nga diyon nagatan-aw sila nga mutabang sila sa mga nasod nga tabanganan mao nga pa-organize ang atong nasod sa Pilipinas o mga coordinators na nagalikan sa nasyonal, regional, dong sa provincial, municipal o barangay. So ang atong nasyonal doon natay 5 ka buok coordinators sa nasyonal. Doon na pud tay 5 ka coordinators sa atong region. Unya doon na po tayo 5 ka provincial coordinators nato din sa Bohol. Kani may itong dako-dako sa mga provincial coordinators. Unya doon na po tayo gampon nga mga municipal coordinators kara lungsod. Unya diha sa lungsod magagama po ta og mga barangay coordinators. Ingon ani ni siya. Tungod kay nakita nila nga maabot pag 2025 doon na sila tulo ka tuig na programa project kining HIC. Na mutabang sila nato muhatag sila og financial assistance sa tanan nga mga affected sa kanang nay pandemic nato nga diin dili ni siya imong households individual muhatag siya quarterly sample lang kita sa imong bahay bana asawa doon na may anak duha ka buok nga 18 ang edad pataas kamo mo pa beneficiary mo sa ato binabang hindi ta masayop matid pa nila mura o basig mahatag kuno 5,000 kuno kada individual. May mga tao takuha asam nakuha hindi naman ta question basta nga international gani nga mga business mga bigati Ano bito sa gamay ra na nila basta ano bito sa quarterly every 3 months. So ang atong gihimo nato karon organize ta una sa atong mga municipal sa atong national regional ako nabilong sa region 7 coordinator. Mo na nga ako may na-assign diri sa Bohol kani pud sila mo akong mga municipal mga provincial coordinator. So karon dinhi sa atong lungsod sa Luon mag-organize ta og 5 ka buok nato nga municipal coordinator. Coordinator nato ibutang dili leaders. Coordinator na siya. So sa 5 na ito nga coordinators, kumpleto na siya. Ngan, middle name, initial, tapos apelyido, purok, barangay, lungsod, o cellphone number. So, sakto ni siya. Kaya na kinabutan naman diri ang municipality of Luon. So, kamong 5, morning nang munay ko usuroy sa mga lungsuran, kay papicturan yun, mangita ngayon taga-ID. Ay, 2 by 2, tato pero giutro nila nga papicturan yun niya i-edit pero mo ilabay dito kay kana siya na picture i-attach na sa atong ID aron nga legal ta nga connected sa organisasyon. Usa pa sila mahatag natong mga documents. Kaya di man sila mahatag natong dili pa ta connected nila. Nga na magyuna asa may organisasyon nga mahatag nimo nga dili pa ta konektado. Sa ato ang ginagusto i-connect ang municipal usa pa mahatag og documents. Tapos nanay ihatag nila kay magagawa ang tahan nagmuha. Muhatag na sila nato og gitawag og mobilization fund. So di tablahon na kung hago ana. Kay natin mobilization fund. Tapos ang municipal muray ID han ang barangay dili na.
Kamo na may nagdastibok lungsod, masapal na to sa inyong ID at least kada lungsod, doon natin 5 ka buok na connected sa organisasyon. Dili nga necessary nga ang barangay ay lihat pa. So, kung kinsay 5 na to dire, mo na itong picturean pagkakaroon, mo na itong ipada dito, tapos kana sila, mo na sila mo distribute sa mga hinabang katukuhan sa atong area. Nga nga ni siya, kamong 5, pila ka barangay ko niya ako, 60 city. O, kamong 5, bahino ninyo ng 60 city ninyong 5, karon kamo mangita kumuog tinagilma kada barangay. Ingano, kanang 5 nato nga mabutang nga koordinator diha sa barangay, mao na sila yung atong tagaan tasking sa pag-collect nato sa atong mga names sa atong mga beneficiaries sa atong barangay. Unya, kamo dili na mo moy direct sa barangay, sila na kamo lang maoy mo ron nagtan-aw sa bukso. Pwede kita bahinon ninyo ng 5, asang barangay ang imo, asang barangay ang imo, asang barangay ang hindi natin nagpumba o Gani po ang kuwan mo. Ang barangay karon consist of 7 groups. 7 Kuroks. 5 ra gyud. 5 ra gyud ang figure. 5 ra gyud. Sila na magbahin ng 7 kanang 5 mauna na sila mag-sharing og sa pag kuha ng 7. Sa una pagsugod ani namo gay mga 2 months ago na sugod ani. Ang ilang ingon nga ang 5 magdagti na gatos. 500 ra unta to kada barangay. Pero nay mimo nga gipada sa ICIC na much better kuno kung tanan ng tulang kuno tabangan. Tanan kuno kapitid. So nga ni siya, susunod na mo sa magkanusuran, di mo na ito kaya ang hanap yung mga tao nga negative una-una. Namingon nga, di ba ka ni-scam? Pero tao ka nakasabot ka sa scam, mani-involved na, tinatuwa ni mani-involved. Gawas kung mingon kung nito nga kinahanglan ng 500 pesos para processing na to, o nga film, mani-involved na, scam taliha. Kini nga natuwa ni why scam ni kay lihok ramoy atong kapital. Hindi po tayo mingon nga 100% nga ma-realize na din siya kay ayun makita gagunin sa kwarta. Hindi po na kinahanglan po tagbas-bas sa babaw. Kung blisingan na sa atong magkagagahong na matinoon na matuman, manayugan siya sa atong mga tao. Kay ganing tao kung may siniguro ni mo na tao di ang kay tuhuan. Kay di na to hawak ang panahon na. Di ba partner? Di na to hawak ang panahon. Kay ligasan ra tagamay ang itong plano, wa tay bas-bas sa babaw, ang gina mo. Mo na nga ang ato ani is nga ni siya. Sa 5 na ito ka-coordinators sa municipal, kargo ninyo ang 60 city ka barangay. Kaya parang may tabuan na, ang funding anak, kaya ano, maabot sa itong municipal. Kamu na mauwi mo, distribute na sa itong barangay. So, ang funding kung kaso, maagi pa sa municipal. Dili na. Private man ta. Hindi ta control sa politiko. Kani why politiko nga nag-control. Pero kung doon natin tabangan ng politiko, makatabang ka. Pero dili pwede isuffer. Like example lang. Nanay kapitan na to amigo ng barangay. Gusto na to siya matabangan o humot. Pwede na to siya pamuto, pero di pwede nga may ngutag. Di na to tagaan. Kaya utang na ho. Awal na siya. Hindi na mo itubong na to sa isi. Tagaan ka na. At least, mag-game ka kahit ito. May nag-distribute. Diba? Ilan yung mga quarterly ba yan? 3 years. So, ibutang na ito sugod sa January, padung sa October, makahatag ka duha. Haya pus kapitan kapil distribute no. Unya maingon patag ginagabot ni sa barangay mo pikpik pa jud kay nagdawat nila. Napay sunod ani tulo ka tuig, tulo ka buwan ka karon. Kaya lang ko kalimti ha. Na sample lang na siya. Mao na pamulitika nga wa mo suffer ang mga tao. Ngano man, ayaw giningog di tagaan kay di ato man. Hindi lang gusto, affected tagaan yun. Pero kita mo recommend, kita mo arreglar, kita mo distribute. Mingon mo tapos sila na mingon nga basin na yung kanang gawas ni scam, basin og eleksyon ako, pamulitika ni, basin politiko. Ay butang lang nato kita yung politika. Di man nato malikayan nga ang mga international nagikan sa gawas ng mga organisasyon musod nato, di man na mahimo ko directs. Puro yung nasa may suportahan na senador. Nuahat lang sila ngog kay senador nato ibutang niya ang naong nato sunod ng ID. Yung naong nato og sa senador nasa ID, muhatag ko nung nagtagsag sa akong bugas dito nato dawaton. Eh di ni sila dawaton kami mo magulo kay kami may mapagin na na. Magaw ka ha, masuko baga nang uban hinuno di ilista. Maygon mo ko i-apil na, ingon ko nimo komandero. Ingon ka o basi pamulitika. Di man kayo mo ko nimo buksa. Di ko gusto ko nimo. Apil mo sa buana. 18 up ang kuwan. 18 up.
beneficiaries. So, in one household consists of Doon ay 5, basta kay 18 pataas, pwede mo 5 beneficiaries. Kamu ba? Oh. sold sa Sa kabubong. Dili man household sa hinabang, individual man. individual. So nga ni siya, Individual. individual. Ibutang si sampol na magligo kanina, banag asawa, ni anak ko sa kabuok, 18 pataas, tulong mo kabuok sa beneficiary. Lugay mo tanawon ni partner. O kapitan ka ng barangay, o kahapdi ka kapitan, napildi ka sa una, sa mudagan, kung kasunod ka bawas ka sa kapitan. Ano man? Ikaw may mo distribute na mo barangay. Igo naman kami mo. Upod na puta sunod ha. Oo. Nana na siya. Kanang ako yung mahutanda. Oo. Bahin sa tinuod nga na funds. Sa ako man pag download ana palitan sa Danilo Comendador. Delek. Delek ba niya? Ninyo sa inyong team din naamoy account. Na account. May bang account? Mugti mo sa'yo, mamukuha ka na. Mag-open mo ba account? Oo, muwa. May mo lang agreement. Oo. May mo tao. Oo, nana sa tayo muwa. Kung niya may tabo niya ni Hanin siya. Kung nana na siya, under supervision niya kung mo sa itong provincial. Mo na mo assist into dire, tapos kamo na mo assist sa barangay. Ang team kung nato mo maguban dito, mo distribute ta. Pero ni utang na to dili ni siya sa politiko. Pero kung doon yung politiko kung natutabangan makatabang mo puta. Sampol lang kita karong January, Oroy, February, March makapaghatag na. Hindi ko matabang mo no. Dito si Kuan ha. Kay vigor ba na nato, ang tabang na nang hunghong nga kuan tani. Ana man na pero di pwede nga daghan. Usa ta. Tabang ha. Kay lisod na mo crowded na gani ang mga tao nga magpatabang. Ako mga Sige ko na. palit na lang imong ingon nga kandidato nga tabangan. Diya mo conflict sa aning imong tao nga nagbinanagan aning nga pahitang tag Duterte ang Kalit partner ha, kaya nag-aulit ko partner. Kalit ha. pahitang mingagag nay ibagsak nga hinabang. Diya magdaog tao. Diya mo di mo coincide sa ilang labanan kay lahi ang ilaha. Anay ilabanan. Ah. Gano'n rin siya partner. Para kayuhan sa mga tao, dili ta mag-matter. Kay kung ato nang ipamulitika, na dili matagaan. Di ba? Ato lang ng sabot-sabutan. Kay kita ramang may nagadami, kita may pamilya sa task force. Kita may pamilya sa HIC. Kani HIC attack sa ni sa task force. Dili ni siya yung attacks. Tama din. Pero dual ni siya nga mutabang, gigamit lang nato ang task force. Kani ni siya kung may tabo man ang senaryo nga dunay kandidato nga mo-appeal, mo na giingon nga ang task force nato dili pa ingon nga counted ta tibok Bohol. Di ba? Kung ang stance sa atong task force mao na itong ibarugan, kinahanglan ang task force dito na. Pero katong dili sakop sa task force kun doon na magaling kani senaryo lang na mo matagaybaw pa. Pwede po nga katong dili task force mo sila itong ihatag. Ana na siya. Kinahanglan kita doon at butay atong kagalingong stand. Tama mo na. Sa ato pang ang ating kuwaon nga mag-recruit sa kinsa tawana di na yung Why pili? Why pili? May pili partner, ganito siya ha. Sa atong komunidad, buta sa barangay, kailan ho na siya. Ato na siya. Ibutang na to sa 5. Ibutang dire. Kung doon na instruction, malayo, kung doon na may instruction na mabot sa baba, takay ko sa ikong instruction, sampol kita na yung senador na hindagan, mangatag ko na niya, sa may problema nga pick up ng senador. Ha? Pero galibog ko. Oh. Kaya from the very beginning ato ang sa orientation dito. Crime watch manguta. Diyan sa ato penetrate na to na tayo na in-influence tayo politika sa ato pa straight na tata sa ating Bakit kasama. yung ingon dito partner nga ang task force si palit lagi ani pero gi-drive lang nato ang mga tao ug na tayo masineres na magamit. Pero sa ato pa yung ata yung kuan ra gamiton lang mga tao sa pero sa tinuod yun niya ni partner pwede ginigdi isandig sa task force pero di na lang. Oh. Ano yung kuan di lang sandig kay lahi man task so sa ato pa di ta magisuto task force ani insay sila. Aw lang isay lang si palit. Okay na wala problema. Kaya kini ko siya partner hinabang ni siya dili gyud ni siya ingon nga kauban ta sa task force. Na timingan lang nga nagda sa task force kami. O niya kami po gidool nila sa nasyonal. Yung sa mga ako paglihok dito man yung giingon nga ug na ni kazuhan, di una po na ako sa mga sakit sa task force. Sa ato ko pwede kung maawat ana nga anang Pwede. Salamat. Pwede na siya partner. Kay kani siya dili ni ingon nga pugos sa taga task force ha.
Wa jud mo ni. Kaya lahi man gud nga tiyang Lahi ni siya. Lahi man gud. Ngani ni siya partner. Pag-abot sa panahon ani, mo na bitan gingon nga wa ta kay sa dagan. Ug na hinabang, mo na gingon nga balag ng politika basta way dughan magduko. Unsa may pasabot kana? Kana bang ihatag sa nato sa angay hatagan. Di ba? Way Kaya di man ta pwede mo di mo pupunta sa imong presidente, di ko mo Hmm. di ko mo ano na, oh. What timay mo? Isa nang choice. So lisod, sir. Oh. Kaya nga no, ang attitude sa loon, to see is to believe man. Amo lagi na. Oh, sa to Lisod nila kani ato ang recruit ana. Kinalisiran kay di man kasagaran jud mostly di dyan tuog wa jud mo ipakita ang papel nga mao ni atong deposit sa bangko. Mao lagi ni Mao siya. ni legal nga Sakto, legit ni. sakto na. Nga na. Mao bitaw ni siya partner nga nganong magagama na tag-ID. Kay once kuno nga magama na tag-ID connected na ta sa organisasyon, usa sila mohatag na documents. Di sila mosalig nga mohatag documents kung dili pa ka connected. Bisan unsa na lang sila organisasyon, mohatag di kami sa kinsa nga wa pa makonektar. Mao na magbinirahay. Oo. Kaya na may di mo tuo wa jud mo Pero di na problema na di mo tuo partner kiti man natupugson. Sampol kita ng barangay di mo tuo tanang pasagdan man. Maglisod ta. Oh, pero inagabot sa panahon matinuod ang kana. Luoy gid sila. Kana Mag-away na po. mga soko na po na. Mo ingon ako nagmano ko mang di sa. Mao na may tabo lagi. Oh, pero wala tay sa napita. Mao lagi. At least hingatip mo, himbaliban sila pasagdan. Kaya ang atong punto ni partner kanang mutuo mo ato kanang dili. Di so. Kaya na ako magawas ko, magmahal siya ko, di ko pang naana, jadi ko appeal niyo. Oh, magana na naman siya. Sa istorya pa, okay panghatag di si senador ito sa sabong bugas, di na dawaton. Di ko dawaton kami mga ang peligro po matinood na, di matinood. Kay kari-ari bagsak sa nang recruit nga. Dali ngani ko ni siya partner. Bawo bitaw mo yung kunin niyo dili 100% kay namay nagabasbas sa babaw. Kay bisan pag gani o unsang imong plano basta wa kay basbas sa babaw ka kaniya. Ligasan ra mga kamay. Tao gani nga mo kumbinsi ug tao nga mo siniguro. Labo kay Ginoo ni mo ana. Hawak nimo ang oras ana. Mo na nga ako moingon ko ninyo. Tao gani nga makikatubang ninyo nga maniguro 100%. Mo na tao nga di so klaro tao. Kay wa gud na siya kay bawo siya isulti o di siya mo makabuot kay di na siya magsagiya sa oras. Mo na ang tao gani nga tarong mo approach mo mingog yo. Di na to hawak ng panahon. Pero gisugod ta. Kung ikaso lang kung moigo siya, mugin ta. Speculation, mga speculation rin ito lagi. Oh, tanang tao mabenepisyo. Pero kung dili man galing siya matinuod kay naay mga kakulian, kalangan ra ito kapitan. Bulpin ra man og kalangan. Wa may money involved ko kung nangayo tag crudo na mo, pag gasolina, tampo mo, ay di na mao. Tumablame sila ang recruit. Gani po na siya partner. Kaning mag-recruit ta, kinahanglan nga mo-recruit ta ang sulti ka tinuod. Pero na ho, musulti ko tinuod. Nasabtan ko ninyo ngayon yung kung dili ta 100%. Pero kung matinuod, mo na ingog makaayo na to. Pero kung dili siya moigo, at least why money involved. Kaya nakasuwain mo ko na, sir. O explain ko nga mao ni na hinabang. Na may mga di man ta parihag utok nga di uniform mo to ha. Na di tao nga maniguro nga sakto pud ang iha nga mutanaw nabay imong ka pa prueba na nga naa ng kwartaha. Kay galangan ng tana og speculation na tanan. Sa ato pa ipakita na aron mo tuo mi. Nga na di man ingog mutuol tag istorya nga wa dyan mo makita. Mo ra na istorya na. Di ta ka-blame sa mga tao nga di mo tuo. Sakto na siya partner na namang gitaw ng una na. Nay nga sa mostly god ang hinabang sa gobyerno na jud na. Dili gobyerno partner. Di lagi gobyerno kay ba kung dili gobyerno. Sa naana ng mga tao sa gobyerno ug may panghatag na jay Siyempre, natural. nanay source of fund. Sakto. Nanay nga sa source of fund ug asang deposit. Mao bitaw na mag-organize ta kay aron makakuan tag account aron natin ipakita nga proof of funds. Di man ta karon kay upa mo ta makonek. Mao lang Mapapunta ka open ng account kay upa mo ta tao. makasubmit. Mao ka na humingon ka ganina nga kinahanglan nga makasubmit ta sa tanang documents kay mag-open ta account ay buwa nga gapon. Mo na siya igugmuwa nga kamong lima apil mo diha sa atong muwa. Mo na siya nga unsa man nato pagpakita ug di pa ta kasubmit siya ng ipangayo. Mo na nga atong una buhaton submit ta sa taglima kada barangay. Tapos atong municipal kay once nga masubmit na nito dito ilang atong hinayon og paglihok ng mga legal documents makasupport nga kita konektado na ta sa organisasyon. Kay nganin ni siya ang gingnan bitang ubang mga kalungsuran kay pagkakaroon mga niha namin sa mga 93% ang na kuha na organize. Ang wa lang ani kaning dipita din sa ida. Kalapi nanay atong municipal coordinator pwede pa kumpleto ang barangay.
ang maribuhok pod o papoy pagsugod unya tubigon 60% na sila amo na larong tiwasunon unya ubang mga albor mo yung bragwa pa o kung sa pati uban linyaw nila kana may mga lungsod gawa na organize apil na ning doon nanatay municipal coordinator pero di pa kumpleto ang barangay. So ang ato lang aning punto is nga nini mao bitaw na nga 5 ra ka buok nga atong takon sa barangay kay wa patay papel nga ipakita nga proof of funds. 5 ra kay kung doon na unta tay proof of funds unya na kamo sampit tanang tao. Ang ato nang ato na ni ang trusted ra nato. Tinuod na ba kasi mo kasi ba? Tinuod na. Wa man di mas scam kay may kwarta mga yon no. Klaro. Pero abong ang mga tao ron nanay murag murag nanay lang kuan sa murag nalipon na kay na naigo sa scam. Mao na naigo na scam. Kinaon na bago pa himbuto maglisod na. Mao po na imong giangayan nga muguwa na mo risk up na mga tanaki ngano may mo pugo yung sugal ganito sila adto nga nay kwarta gawa ay klaro. Mao lagi ato mawa matay kwarta. Instagram na lagi. Oh, kadto sila hintagam kay na may kwarta. Pero kani ato kay matay kwarta. Di magaligaya nato. Pero na negative una ngita tag mga tawo nga murag abli ang ilang una. Kada negative biyaan. Biyai. Ang negative biyaan siyaro anang 200 kabuk tawo anang barangay puro na negative. Ano ko 5 jud siguro oy. Di ba? Nana siya ako lang, yung makiglalis gani, wasting time na. Pag kuha nga murag negative, ayun na, datang storya. Sige, dita, magita na pumiglahin. Nana para na isimple na nga, kung di ka mo tuo, pero makaabel man po ka ani gihapon. Pero kita, di ka mo lahi pa na doon. Nana Istorya na po no. May grasya. pero ang kono ba po kayo, di po mapatagaan, kita gyud ko'y kasukan. Di mo mapupugsan nimo. Di ko man ta. Nana na siya, mo na siya problema may counter na to diha. Pero kini ato partner dali lang ni siya. Ang atong kapital ani gyud, tibo ginamaglangan na ta. Pero kini atong kalangan, mabot pud ang panahon nga kung ato ni siyang mahimo. Kung matuod ni dako itag magin. Una, sa ato lang gigulhin siya nga nakatapang ka. Kita'y himong grade nga hingabot ang hinabang sa mga tao. Di ba nila kung garupunan ato. Kunya gawas pa sa ilang istorya kay magtukod man ni opisina sa Gilaran. Nakabasin ni sa Gilaran ganit. Diyan nato sila kon nga mobadag sa kinan inapuhon na may opisina para gamit nato sa operasyon nato dinhi sa Bohol. So ang may tabo ani niya kung doon na natay mga mobilisasyon mangsugod na tagdihok sa atong area. So kung natag unsay mga instruction, muhatag na sila final instruction, mohimo na ta mga orientation sa mga barangay mga kalusuran. Kay naman tay ikapakita nila ng mga legal kay supporting documents. Pero pagkakaroon dili pata. Dili pata. Mo na og atong ingon ni partner kasi nina nga ug nay mga politiko kung dili ta stand, wala problema. Kung asa ta pa doon, kung sa istorya pa sa advertisement sa TV kung saan ka masaya ti suportahan ta ka, adto ka. Di ba? Kung doon may mga pupunta to. Nalamihan niyo to no? Oo. Kung mahimo pa, kunya no kanila area ni og kanang human naglisyon. Ha? Away duda ba? Di mo ta magakuha nila kay private mo na sila. Basin pod nga Nayoy paluyo na ni. kay basin po ng ilaha, kung maingon kintahay ta nga ang pandemic nagasugod na. Bisan pag okay election na ang pandemic ng mga tao apektado na. Kung unya ra ta mga tag nila, umabot ang panahon uroy. Anong dugayan po na sila yung hatag dugay naman yung pandemic? Dugay na din sila organize tipo Pilipinas pero bago pa hingabot. Tunong po na ng eleksyon. Awahi ang puro organize. Duda na nyo ng mga tao. Mao nan, una na siya partner ka kuan. Kisa may kuan din niya, naamo din ni Vice Governor doon. Oh, sa wala daw sweet war. Ha? Oray vice gobernador. Oh, loon man di ba? Oh, di ba taga dito sa Disco? Asa ba sa gotsi? Rene? Rini. Rini. Taga dito mo. Duterte mo priham ta Duterte. Ha? Sa Duterte ayos. Dadahan Duterte ninyo nga line up. Mga Duterte, basta Duterte ayos ha. Ang atong dana to sa task force Duterte man. So, kung nala ra nagasimple partner, kung di sibo na to, may problema mo may pugos. Mali. Malingon og kisay mangay dito, adto ang mangay diri, importante ang ginabang mabot way pili. Wala diha. Kasi magigibagay tagaan. Di ba tang nato ungay kita hay. Nakita hay naho ako hitagan ko bisinita po diha. Nagusabot na ba na kay
Kay hingingon ang organisasyon nga naagong naong butar na lang yun mo, dili ko dahil ikaw ang may mga anak. Amon lang na to diha, kung doon may mga hinabang. Saro di maikog nga nakadawat na ginabang. Ha? Hindi maikog isang mabutar nga nakadawat nga ginabang na. Oo, baka may pagkutana. Wala may pagkutana. Magkakaroon kayo, di pa natuhatagan kayo, magisod mo po doon. Kita yung ubang lungsod ng hatag ng atuwa, sampol. O kaha, na ubang barangay ng hatag, dyan na po barangay nga wa matagay. Nuoy ba yapon? Ibutang na to, matinuod siya. Dili butang mo judge kay kanang mo judge puta lison man. Ang ato lang, ang importante lang yun nga, wa tay money involved. Murag yun na siya, niya, matod pa nila, wa ni ingong politiko, pero wa punta kay ba, o kung sa tinuod ba pong way politiko, kung doon naman galing, ready na punta daan nga, in kasog na naman galing, atong stand, ugas sa talapit, ato punta. Pati magubot na siya kay mahitag ang iluhang dadon, katag mga lagunay nga na. Dahil lahat di Kasi kani. entonces, Lagunay ba nga na? paglayo, tas tinuod. Dayo, bisa kinsa. Mahitag kinsa ka na. Anda kari ang gidaari kay amuha tagay lain mo isa ha. Sa may gidaan eh. Bo sa isang gipanda, lakson. Lakson eh. Jadi tirti mo ha, di. Ajo hatag nagron, ajo hatagan na kay lakson na. Pwede rin lang sabot-sabot. Ah! Kita kauban. Ajaw sabak nila, itari ang sabot. Sakto lagi Kana bang may dughan mag-uot pa? Bawal eh. Kana bang bawal mo kunin mo. Amigo man. Partner man ta. Kita rin sabot-sabot. Ayun sabak nila, kita rin magbunganay. Klaro man nga non-politic. Oo. Lagi na politics eh. Oo. Pero naa na mga hinabang, naa na politics. Sa to pa lakson eh, ikaw Duterte. Oo. Sa to pa, daghang presidente, tagidaan eh. Daghan. May problema ng daghang presidente, kaya mo daog mo yato. Ay, Kon, mga katubag na iyang kalingot-ngot sa mga kuwan, Oo. kaduda-duda. Why problema na kay ganing nga tuwa? Kuan man eh. Og tuwa ka dito adto ka, og ikaw to dito adto ka. Kasi mo daog mo ato. So, why can't take... okay kayo. Okay na lang. Kay bisan ma partner. Kani politika, isahanay mo unang diskarte. Oo. Pero sa stand na to, malubag ba data o dito ta magpalubag. Maikog ba di po tao, di ta angay maikog. Ayaw pala bagwing. Ha? Kana og say dadon na mo sunod diga kay mo iga hatag sinabang. Kaya asa mo pwede. Kaya hilom lang diha, hilom. Lakson report. Ikaw ba na sila? Lakson rin. Kaya asa mo rin diha? Duterte rin. Duterte. Sa to pa lakson og Duterte ni. Why nagdaan ani nila ni? Why nagdaan ni sino pa may sa Isko? Wa po nagdaan Pacquiao. Na politika na tani. Dahil na, ato pa, duha rin palian. Basta kinsa nila duha mo daog, ato ta. Kanang mo daog na, ato ta. So nga nila, balik ta. Ang ato lang punto ang isquadra. O mahimo ko matanan gyud matagaan. Di pwede nga pamulitika nga may ugi tagaan kay Kana very good na. dili. Tanan gyud patagaan kay dili man ni siya imong politics. Mo balik og apil na sir. Na? Mo balik og apil. Balik apil ya. Okay ra. Kini nga to ngani ran gyud ni siya. Pero noon, ug na mga instruction na nanaa mo yung ingon nato nga adjustable man itong mga una. Kaya sa istorya panahon, Lacson Re, Duterte, ug na nagdali Isko, na nagdali Pacquiao. Pero Kung may problema na, pila may pag-ingon, aron di ta kamahayan adto ka ni Isko, adto ka ni Duterte, adto kang Lacson, kami ari Pacquiao. O di may problema. O kasi mo daog nila go. Amo to. O mo daog Duterte, ikaw pang kunon. Amo ni. Kung daog Lacson ka ni mo, kampi ni ka mo na. Mawadi awal ni ang atong grupo. Mo ni kasanag sakay pirmi. Wow, dali ka siya kanare. O isa rin mong labanan. Ang piligro ni budak, uy, Duterte mo kasanag Duterte awa na ka. Di man kay mag gihonghongan ba sa biya. Oh. Okay sa mo daog yung Lacson mi oy. Oh, mo daog Duterte mi oy. Ngayon Pacquiao mi oy. Ato ra lagtod pagistorya na kasi mo daog mo ato. Pero makita mo na to, once na politics ka ni, Hmm. dili ka mo hatag-hatag sa kinatibukan, imo mo na silik-silikon ng kinsay ako, mo na yung politics. Ana naman Kailangan ako. kay bawon ko. Partner, mo Duplication na mo wing. Partner, Lingkod sa. mohokoy si Daliza, hokoy lo putan ato. Ah, Ana ko na si Sam. Kay nagresulta ana na. Kay di pud kari mo dang Lacson kay mo pilain mo dali ni. Mawala kita. E botan na to di mo dang Lacson. Ato nang komisyon. O siya Ay, kinsa ito. wa ko ilay mo dawat dinhi o mangita sila kay wa mo ganang Lacson ay na o wa mo ikitan. Nangadto na. Maayo magani unta nga antan ng kandidato naa sa atong grupo ra kay Ruway makaikyas. Kay kinsay mo daog puro tanaa. Mao jud. Partner? Di ka kasi mo politika.
Ibutang na to, kari Lacson, ikaw Duterte, kari Isko, na ay Pacquiao, na ay isa pa may pandagan, Lini. Okay siya mo daog nila kay magagarantiya mo ta kay naway nasud na to. Di ba? Oh, di na naman natulubagon ng kabuton sa tao. Hingangay si Jani Isko, isa na. Kana may sakto. Duterte, isa na. Hingangay Lacson, isa na. Di ka magkagagubot ang ngana kay kauban naman ta. Ang ato lang magkisay mo daog dan anay naman ta. Dan ami partner mo daog Lacson na. Oo. Kung hong na naman din. Mo daog mo Duterte. Ayaw kung ipaniglain dire mo daog Duterte kay kung mo daog ring amo dadon mo ka na mo. Na. Di ba partner? Basig ang ating advokasy mo mawa o mudaog Oo. si Juan. Asa? Si Lini. Lini. Advokasy sa Juan ba? Advokasy sa kasanag. Mawa na ta, mairis sa kay si Lini. Di na mo. Pero ang tanaw Di nakapenetrate. kaning kasanag task force i-deputize ta sa ng ARTA. Arta. Unya, ang ARTA Republic Act 11032. Sabi ka. Once nga Republic Act na bisa pag-isay mo Sa kisay na mo. mo. Mo lagi pero why mo enforce ba? Dili ato ko mo na. Ngana lang siya kasimpre kay. Why mo implement? Oo. O wa mo sila gaway. Mura o ang ARTA lihok siya na gihapon bisa pag-isay presidente. Mo ba? Kay kuan man na sila. O man ka-penetrate sila sa una sa Bago man nakasugod. ingon santo. Bago Year pa. 2000 nasunod. Dili ang task force mo nagsugod og 2009. Mao ba? Pero ang Alta ARTA may bago. karon pa lang tuiga. Oo. Ka Duterte nga admin. Duterte na na. Unya kay establish naman ang task force, nakita man nila nga international na ta. Unya nakita sa ARTA, sa DILG, sa PNP kay atong advisor ani si General Elias makita nila nga lig-on ang atong task force. Unya may baruganan, may prinsipyo, unya tinud-anay, mo nakita gi-deputize nila. O nang nakita na nila bisan pag-isip ulit-kon, lagi nang atuwa. Kay connected naman ta nila. O nang ang ato lang diha, na usay dagan sa politika, di man ta pareha makahibaw kisay makasurvive. Di naman jud ta mo pasakitig. Kasing-kasing ani kay mingon og ikaw kada kani kuan ha. Kita na hinon magikontra na gabut eleksyon ayaw. Kinahanglan nga og mahimo pa mga nita makumplito tatanang presidente nay ato ani. Kay mudaog maka-appeal ta. May puruhan nga mawik ang kasanag. Ha? Mawik ang kasanag. Ano man? Ug di makatunong sa indaog. Di na magamit palitag ang mudaog nga di ano buka advokasy di Presidente Duterte di sa ato pang atong mga advokasy sa kasanag di nakapenetrate. Kuan pa na siya partner sa akong tanaw. Kay lahi man sila tirada bali kurat na nga mga lini na daan nga kuan na awa na. Dini noon murag Kasanag. wal siguro nang lini ani. Wa na ka. Murag wa, ani? Di na mo kasanag. Ha? O Kay si si Lini. Lini may muda mga wa jud ta siguro. Mga wa kay dita. para mag- Magkuanta. Magtungas. Ang ato ra ani partner kanila ta. Buhat lang tas dagan sa panahon kay November 15 para ba may final judgment ani. Kisay klaro na itong mga kandidato kay karon kay napamanggoy gitawag nato og substitution nga mahitabo mga patakibog si dagan jud ani kay ang tinuod jud na aring November 15 ani mag klaro jud asa tadapit ani. Kay bawang ko mo Duterte ka. Ha? Kay Duterte ka. Aw. Basta kay mo na to. Dito pareha ta. So kasi nga naman ni sa partner. Kanang ato lang organization unya makasubmit ta makakita tag 5 kada barangay kanang di mo tuo kanang negatibo na biyahe man kita taglain daghan bitaw ng tawo barangay di sobra bitaw ng 5 oo mo nang makiglalis gani ayo mo pagiglalis kay mo nang maglalis matagkas wasting time man kasi ang ato lang di ka mo tuo ang ita bisa ka mo tuo na mo ana di lang ito sa istorya kay makalalis na makabikit na dahil noon ang ato ra mangita tag 5 kumpleto ngan purok barangay cellphone number. Oo na mo ang ibang mo sira kay nahitabo na mo na susuro mi pero daghan mo di mo submit mo nag-wait wali nangita sig pagi nga kanang naa na ba gusto nila ihatag ato wa Kay kini ato ang desisyon kabut sa panahon na biya tay consultation. Kay ito magaling og positive ang dagan o kina og lulo na mo negative ato kung suryahan ug negative. Pamata kay baw kay layo pa man kayo pangtaron. Cover pa man ta. So doon ay mga changes sa doon mga dagan kita kay pamilya naman ta. Tago ko na siya. Ano yung kuha na ipagbasa niya sa pintuan, kaya kana Ang amo jud gididline ana, gididline na jud amo ang uban, pero pag nga nang inyo ani nga murag dako-dako yung lungsod.
o mahimo bisag mga tulog adlaw kita karon. Tapos dali Kaya ako. ako ang ila uban gyud kaya tagsang adlaw rin ang mga naron ni ngani pagka uma sa hapon pwede live niya. Uy, kami Kamo kay times 2 man ning inso times 3 man kada kuon ning inso area kay kamo 67. Mo nang bisag 2 na lang kadlaw. Mapas lagi na nato, mahinon lang nato ba? Okay lang siya. So, Lunes, may ba? Pwede ba? Tulog ka daw lagi. Lunes, lagi. Sa mataron. Kamu tanong lang. Merkules. Pwede Sa mga Domingo. Domingo. Oo. Okay. Asa mo ni Sen? Ari na diri kuan mo ani o Ay, paano ni Juan? nay Nay, sa kana asa mo na na Facebook account. Facebook account no? Ikuanan ninyo partner Di ko lang lista sa. Facebook Lista ko account. lang. account set. Nato i-sample ninyo katong sa live lungsod nga nakasubmit na. Pero mo ba ito nga Mo ni ang mo ito pagingon ba? Oo, muna. Kuha lang ko, bro. Kuha ko, Yan. Kamo eh. Dili. Sila ni sa national level. Pero hindi kani. Hindi check that. Ako ni zero. Kani siya sa kuan ni sa Danau. Niya tanawan ko ninyo partner. Doon na gunis tinuon ni. Umangon na guni. Kuwang na ning uban nimo. Umangon na siya. Padong na niya partner. Pwede na, bilis mo na lang. Abot lang na partner ha. Kailan? Amo din ang dito nang padong Oh, ni wala na gising na naman eh. Yun lang. Sige lang. Kuha na lang mo. Gusto na lang kaya may complete na to. Itapok na picturean, di man na kay hanap man ko. Maayo ko na na picturean para ring gibuhat na mo sa bang lungsod ya. Mo ni siya o. Sa bang lungsod. Ngani. Na. Amo gipicturean lagi butang na mo bilang. Ibutang na mo bilangan na. Amo gi-edit municipal coordinator ni Nabista Bohol. Nya ngani ya. Tapos Kaya lang ba siya? Ito mo picture ka. kisa lima mo ani? Kisa lima. Bro, nakita ko na bro. Sa duha tulo apat. Sa may kalima. Gabay. Di ba naman ganit? Hello ka black partner kay Ayaw mo, sila ha? Ayaw ko i-resa kay. Oh, wait, recite ta. O mula mo tim pinadaan ito na. Mula nagsud ta do puta dito. Ano na? Ay importante nga dito mag-iaway kay arong nay mudahan ato. Arong na dia. At karungan spelling nito ha. Tomorrow mo nito sa kung ID, spelling. Kuan sa man ni Neron. Sige, ano pero ni Kabilotes. 0955 Okay na na, mag-complete on mag-itong address dire no? Mana ba? Ada na ore, musipan no. Mangayo mi ani. Pwede na lista niya. Picture lang kanila. Rasa rin na, rasa. Kana. Karimir, wala dyan, karimir. Picture na. Ang ikas, wala pila. Kisang day ka. Gabuan nga Pedro ang nagkuhan ba biyang mga garay gila. Inches sa tuman. Pedro yo. Kani ra to sunod doon kisa man ning Danilo Dominador. Sige, asam tamo picture na murag kuan ha. Ha? Walang kuhan, ang light ko agalang plain color. Ano na yan? Ari, Okay na gawin na. O pwede ko na, pwede na. Kami doon mo picture kay mapaltos din sa mga isa ba. Kaya kung dito ipanglaw nga napaltos doon, maha kay balikuno na po. Oh, lagi ko. Kung nanduhay picture kay ro. Kuan. Mga international. Terpan ko, Ito ani. Ito sa. Kuhan nga. Ipulto mo. Samuel. Sunod, kasunod sunod. Sa Samuel. Ana, Vice Mayor na sa loob. Ay di matabang. Yan na po. Asa man ni Lakson ni o Duterte. Lakson. Taho, bahala ka sa Hoy, kuhan. Kuhan. Miga
Wala sila aksyon na naman eh. Okay. Sunod. Gaspar, Tiris. Gaspar. Villanes eh. Villanes. Michel. Trillanes. Villanes. Diba? Isa na din kayo makita. Bukod mo din nila. Kita itong sabi, Leandro. Leandro Valdemo. Langgar. Duty ko, yung mga ko. Mura mo na malipat na. Mura mo dito. Eh, naman to eh. Di ba, di ba? Dito na ulit sunod. Mura si dito. Ito yung naong siyang sa akin. Sa kay picture, mga picture lang. Ah, ikaw ba? Meron. Libre. Katulog ka? Katulog. Ah, Kasunod. Samuel Moreno. Sunod. Kari, Samuel. Ikaw una, sunod rin. Ah. Sunod ka rin. Di, uy, kasunod. Ano, maglibog ka rin. So, Minsan na si Danilo. Ako. Bro, si Samuel. Ako. Talaga. ito. Number 3. Gaspar. Niron. Ay, Irison. Kaya mabayno ni Dungan, di balik mabayno na nga, nang naong di, mabayno. Kuya, na ako ba? Walahin ni Ano mo, uy, Walahin ni si Villanes. Ano puliwa? Pwede ka po. Villanes. Ayaw bro. Si pala. Si Si Nini yung brido. Danilitos. Ayaw din. Pwede pa sumama. Grabe na ito ni Sunod. Sige, sige. Ha? Irisa sa mga kwan na. Mo na edit na. Mabot. Abot na sa... Balik ka partner. Kay among gisunod kay Oh, sunod. Bayno kay baylo man di na to sunod. Sige. Balipat pa sa ngana ano baylo ni Dungan bano. Oh, kaya karisa. Karisa kay Dungan. Number 4. Number 4 rin sa listahan. Kaya may number 4 lagi. Dili. Orpano. Paano? Orpano. Isa may last na ron. Camila. Orpano. O, kari, basi. Gaspar ni. Dili. Kani may Gaspar. Oh, kana. Last Number day. 5 si Gaspar. Last. Okay, kana sa way ka. Pwede na Garrison. Asa ka na? Balik ka ito. Igagaw ni Sudisi ini isupong nais panglaw ni. Kare. Last na ni. Last sa Christmas o hindi ho sa. Johnny, Johnny. Mana? Murag didikis upang mao. Nasabaw ni Christmas. Villanes. Dito na Johnny. Beraman saja. Sige, paham ko. Sige, wag ito tema ni. Bigatin kayo. Oh, di kayo. Sabi kayo pinanganaw. Paduong na. Okay. Okay kayo. Murag na paduong na. Murag na paduong na. Di, kidnapper. Manakupay sa kidnapper. Mga pwede kidnapin eh. Kau yung pagtarin na daw eh. Okay, so, ano yung koordinator eh? Ngayon number pa rin? Ngayon number eh. Kayo nito. Ano na, record. Datong si tawag ni mo bro. Napa ko yung number mo, partner? Berlompat siguro. Na kayo number mo,